Hola, mi amigos, mi amigas. Ah, hello di kaninyo no. Karon i-discuss din nato ang ah, unsaon paggamit ang isa ka tool para maka-drawing ta og trends. 'Di ba? Previously nag-discuss ta more on trends, 'di ba? For uptrends, 'di ba? For downtrends, 'di ba? And then nagamit ta og trend line, kaning trend line na naa dire kana trend line para mag-drawing kana sa mga lows, ah, higher lows niya unya mag-drawing sa ato ang higher highs tapos og downtrend mag-drawing sa iyahang lower lows and then mag-drawing sa iyang lower highs. Now, ug ingani nato manggod na mga angles na pwede ta mag-adjust, no? So kana. So kakita na ka kani imong trend. So meaning ang imong trend karon is ah pasaka, no? Kana imong nakita diha. Pasaka imong trend, di ba? Pana. Kani pod imong trend is dili na akong gamiton. Pababa. Ana. No. So, based sa trend nato, kani di ay na line ug sa taas imong tan-awon, mao pud nang nagsilbi nato tong supply zone, di ba? Ug makita ninyo sa other videos nato sa part 5 naatay mga supply and demand and then or support and resistance. So diri kanina line is i-consider pud nato na siya or ginatawag nato na siya na channel. Kumbaga kani isa ni siya ka channel which is pataas ang channel nga nag-indicate na ang presyo pataas pero ang kaning taas niya muna ang atuang supply or ginatawag na resistance. Mostly makita gyud ninyo ni sa mga TA yung istorya, this is a resistance zone meaning kung asa ang daghay mamaligya. Kaubos pod mo pod niya to ang demand zone or ginatawag nato nga support kung asa pod daghan ang magpalit. So ug kani imong tan-awon nga linya very basic lang. So diri sa taas daghay mamaligya, diri sa ubos daghay mamalit. Demand, supply. Same gyapon diri kanina. Kani ang imuhang supply, kani gyapon ang imuhang demand. So diri ang palit, diri ang baligya, diri ang palit, diri ang baligya. So nakita man nato to sa trend. Karon para dili ta magsigig drawing aning isa ka line, natay gamiton isa ka tool, no? Ang tawag ani nga tool is parallel channel. Kani gi-star na nako kay para ma-favorite. Napo ko ubang gipang star niya. Discuss lang nako kung sa iko niya. So parallel channel. So kaning sa parallel channel unsaon nimo pag-plot? So nana og naka-favorites ka diri na siya. Unsaon nimo pag-plot? So i-delete nato ni ato ang kunyari kani ako ang ikuan. Kani atong drawing. Kani di ako parallel channel. Di ba? Og nakita na nimo uptrend siya mag-first kag drawing sa asa ang pinaka-low niya. Okay? Dire. The next is asa na po itong pinaka-latest higher low. Let's say kani. Let's say kani. And then, pag-click ni mo click lang kay kaisa, i-drag, i-click lang ni mo, manbuhian, imuhang ipataas kung asa tong pinaka-high niya. Okay? Para mo drawing siya og channel. Now, karon makita ni muna na ay tunga. Meaning muna ang iyahang base or neutral na. Kung baga mean niya ba? Kung asa ang presyo, neutral siya. Na, normal ang palit, normal ang baligya. So, kani pong linya sa tunga, pwede po ni siya mahimong support nimo or ang imuhang demand or mahimo po siyang imuhang
supply or ang resistance. Let's say ning saka na diha, na nagdrawing tag channel nya ning saka na diha, ning baba o nya diha ra ning saka, di ba? Ning baba ana ning saka diha, ning baba diha, ning baba na, di ba? Nya ni ana, oh, meaning humana ang imuhang uptrend. Same gyapon diri og sa ubos. Mag-draw ka kani ato kani from top unya didto asa tong latest top and then i-drag ra nimo. So di ba? Channel. Kung gusto nimo mag-extended siya sa settings ani niya sa parallel channel na settings, i-click lang nimo ni. So pwede ka sa style nimo, pwede nimo extend left paubos katong asa nagikan o extend right. Para makita gid nimo asa siya padulong. Di ba? Unya, makabalo na kaasa ang mga points na pwede siya mamaligya, asa siya ang mga points pwede siya mupalit. So kanay mong sundon lang para sa buy nato og sell nato targets. So kani para makita dayon nimo ang iyahang setup, no? So let's say i-delete nato ni tanan. Unya mag-drawing ta based sa ato ang nakitang candles. Let's say kani na trend ning baba gibalikan niya. Nani gyapon sa ato ang katong mga campsites nato. So nag-produce siya og higher high. Karon mo drawing ko adto ta dire nya parallel channel. Mo drawing ko karon sa asa ang pinakaubos kani. Now kani akong top asa ang iyang pinakaubos kana pod. Let's say i-click na ko diha buhi kanya ana. Click. Unya buhi. Unya human ana. Asa tong pinaka-top na giabot? Ayan. So, nana ko'y channel. Di ba? Unsa akong channel? Pataas. So, it means, ang karon ang channel di ay napa siya sa above nato nga area. No? It means, daghan pa'y pwede mo maligya diri nga time. So, kanilang as imuhang tool na gamiton para ma-identify ang imuhang trend. And then, maka-decide ka asa tong mga campsites or camp zones na pwede daghay palit o pwede daghay baligya. So, kani, nakasaap, mostly na ay daghay baligya dire. Mostly dire sa taas. Now, ug makita nimo, ug ato aning iana, ug makita nimo ingana, so it meanings, daghan siya targets, no? Og kaning presyo mo bounce dire or mo bounce dire higher low gyapon ka, di ba? Previous higher, di ba? And then musaka na pod asa siya pwede next target kani. Oh, tanawa sa imong line na ka sa 93 nga level, pwede ka sa ana diha ana. So kana na mga level. Ug diri ra pod siya mo bounce which is mahimo pod nimo ng buying or ang imuhang demand diha pod siya mamalit. Ana, mo ana siya. Diba? O, unya, diha balik. Pwede mo baba, ana. Unya, ana. Diba? And then, kabalo nakaasa na po ng zone. Unsa imong trend. So, sa kani, since nag-form siya og higher highs, kabalo ka unsa ang trend. So, mangita po taog downtrend. So, atong i-right click, unya, reset. Or Alt-R nimo. Same gihapon diri ug imong subayon ning follow gihapon siya diri ta nagplot ning follow gihapon siya og higher high kay ug but day na to hunaon ang trend mara pod ug i-macro nato the same 15 minutes lang ha ug i-macro nato let's say gamitan tog trend line yan dara di ba atong ato ang sa mga previous videos ana no ug mag-drawing ta og katong ato ang square asa to rectangle line kana so kani ang ato ang
baligyanan, di ba? Ato ang zone or ang ato ang supply zone or atong resistance. Pag naadiha ang presyo, puro baligya ang mahitabo. Now, asa pud ang ato ang palit? So, palit nato na zone is kani katong imong lower, kana. Di ba? And then, nasa other video, nag-move ang atong palit. Depende ang uptrend nimo. Na dito, na-explain na to dito. So, depende og tanawon na lang tong ato ang video nga part 5 sa ato ang beginner trading tutorial. Na dito, ma-explain yun dito og taman ang unsa ang pagbuo sa trend, unsa ang mga other imuhang tan-awon, asa mag-move na ang imuhang controlling lows o controlling highs ana. So kani ug rejected siya kana na level, let's say mag-drawing pud ta ana, kana ug rejected siya, kana mobalik siya. Not unless mabuak kani na level 9,100. Di ba? Og sa trend, og diha lang siya mag sideways. Og musirit pa siya dahil nabuak na, where are lower low. So change trend and then drawing na buka. Let's say mag-change trend na siya, drawing na buka from imuhang channel kani nya diha og diha siya nya asa mo tap kana. So may trend down na pud siya, pwede siya mobalik sa ka diri or diri na pud ana 92 nya continuous na pud sa imong trend na gidraw. Di ba? So tama, another pod na settings day ani gusto nimo dili ka raw pod na nalang ka sa 15-minute time frame na tan-aw. Pwede nimo ni i-check ang settings sa specific tool na imong gigamit unya adto ka sa visibility. So ug makita ba siya sa seconds, sa minutes, sa hours, sa days, sa weeks, sa months, sa ranges. So atong kuan na tanan. Let's say sa minutes lang siya, until 15 minutes lang siya makita. So makita siya. Pag mag-move ta og 1 hour, di na ni siya makita kani nga line. Kanilang isa, kaning pababa na to nga linya. Let's say 1 hour. See, nawala na. So, ingana pag dula-dula o gusto ka na tan-aw na provide kag specific setup lang sa isa ka time frame, kana pud ang isa ka magamit nimo. So kato, og let's say adto ta sa higher, delete na to natong gidrawing. Adto ta sa higher time frame, unsa iyang gibuo? Ara lower. Diba nakita nimo? Pero nabot siya higher, pero ang iyang latest na walk man niya. So drawing ta. Parallel, low, then low, asa tong high diha. Unsa tong trend? That's your trend. Now, we can go up, continue. Pag di nato ni mabuak, ana, di ta ka sobra diha, di na mabuak atong trend, di ba? So downtrend gyapon ta. May expect tag 9.5 baba. Sa 1 hour na time frame. Now, kani specific tool lang nato ni para ma-identify ang trends nato. Ug asa pud ta di ay dapat. Ug kani ang basyahan nato, asa pwede ta mamalit, ug asa ta pwede mamaligya. Makatang ka diri og maligya. Nya mag stop loss ka diri sa taas. Ug asa ba ni mahimong ibutang stop loss depende sa imuhang trading plan og risk management. And then diri ang imong buying na pod. Pero most probably og sa downtrend ta more on selling. Pero pwede ka mo counter trend og asa pero imo gyapon gamitan og risk management. So mag-discuss gyapon ta og mga risk management kung saan paggamit. So karon kanilang sa na tool ang atong gamiton ang parallel channel. So unta nay nasabtan, balik ko nako ang parallel channel makatabang sa imuha para maka-identify kung unsa ang trend, asa dapit ang palit ug baligya, asa ang neutral na presyo sa imuhang current trend, asa ang neutral. So kato unta nay natun-an, baboy.